Mahuma na lang po taning tuiga. Kana ba yung COVID-19? Maubitong 19 na kay 2019 na discover. Nigara siya sa 20. COVID-19, sunod 2020. Mahuma na lang ang 2021. Dapat gani yung wala na tayo face shield karon eh. Amerika gani, mabaksinan lang ka, pwede na ka di mag-face mask, di na ka mag-face shield. Dapat gani yung taas to, kay mahumanay ng 2021, hinahinayo nagwala, pwede na dili mag-face shield. Saon pa na to na paghimo nga, mahuman na lang ang 2021, nagkataas magyapon hinuon ning kaso. Unsa naman ni unsa man di na lang ginato ni humanon ni. Kaysa ba wa nagpabakuna diha kay nang hadlok. Samot na gyud ni. Ang uban mahadlok na magpabakuna, di. Wala tay proteksyon sa tong lawas. Dapat mabakunahan ta og ikaduha. No? First and second dose para matagaan og proteksyon ng atong lawas.